Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na pangninakang ko Allah asumana usalama kalilintad na kapipiyag ginawa na mambagin yung alang na kababaya mama kinagsagyang kaya mga rinarinawa di makanggulalan sama na maranosong. Sagi akon mambuang mga rinarinaw na siya ang di kukurmat na gudi pelilalilang ang sagyang kuto ang mga riakan ada sa lakaw kay mga uda sige-sige aya sidat to na sep. Gugyan kuto apagarin yan ada sa lakaw kay dato norodi nga aya din si Brabong. Sakate na pamakin ganyo sabi niyo din tetang kay sa sulikaan di man na amala na so karorobas sarakan wasalam.
nuông buồn vậy là sao lâu là na đưa ra na đừng mà rau đi cây mùa bữa cô cá bưng gì này berasa beapi no mi ngaren awai jeung rasa panas saladi nami kengeran di manen soa osai nami pikir nasai cái potari gendi ngorai na ya pe ken na kau adu di tahun oro di ngage ngebare ngabon we na di ku pemani sao mấy tên ta cờ camera răng cú nhòa tao na sagi na ni le na ku sa được bên ta so răng